Pag-ampo alang sa mga masakiton, amahan, makagagahom sa tanan, sud-o nga palihog ning imong binuhat, nga nangamuyo sa hingpit nga kaayuhan gikan sa tanang balatian. Dungga Ginoo ang akong mga panalangin, nga unta hikapon mo ako gikan sa akong ulo hangtod sa akong lapalapa. Kayuhon mo ni mga balatian sa akong lawas, hangtod sa kinauyukan, lakip na mga kaugatan, mga lutahan, kabukugan, ug mga kaunuran. Palihog hatagi ug alibyo ang mga sakit nga akong gibati. Ang kalisod sa akong paglakaw ug paglihok, ang mga problema sa akong kabukugan, sa akong kaunuran, sa akong lutahan, nga naghatag sa ako og kalisod sa paglakaw. Hatagi usab ako og alibyo gikan sa kalisod sa pagginhawa sa mga gibating kalipong, kabugnaw, mga pamaon, panghupong, pagkawala sa gana sa pagkaon, pagkawala sa gibati sa akong mga panit, sa akong mga kamot, sa mga tiil. Ikapa ako Ginoo, pinaagi sa imong kaluoy ug pagpangga. Luwas sa ako ni mga sakit nga ako nga sinati sa kasamtangan. Daghan pang nanginahanglan kanako. Kung itugot mo, tabangi ako nga mabuhat ko ang tanan kong obligasyon, nga makapanarbaho og tarong aron maapa sa mga panginahanglan sa akong pamilya ug sa mga taong nagsalig kanako. Amahon ako usab kay pangamuyo nga hatagan mo og kalinaw ug kahayag ang akong salabutan, ang akong kasing-kasing, gikan sa kagubot, gikan sa kalibog, gikan sa kasakit nga nagabati sa akong dughan, sa mga pait nga kaagi. Limpihan mo Ginoo ang mga nga nabuhat ko, palihog. Limpyuhan mo ug pasayloon mo ako. Ipalayo ako sa mga dautan ug lig-on na ako sa panahon sa kahuyang. Ayaw ako ipaduol sa mga temptasyon. Ipalayo kanako ang mga tawong maghatag lang og kagubot ug kahasol sa akong kinabuhi. Panalikdi ako sa tanang mga paglimot, sa pagbiay-biay, sa mga panglibak, sa mga dili matinuod nga mga istorya nga ilang gipahimutang kanako. Panalipdi ako, patagi ako og imong kadaugan gikan kanila. Hinaot bendisyonan mo ako Amahan aron sa kanunay magasubay ako sa tamang dalan ug magpailawom sa imong pag-amuma kay nasayod ako nga ikaw ra ang akong kadaugan. Sugliun ko ang pagpangayo ug pasaylo gikan sa mga kalapasan nga akong nabuhat kanimo ug sa akong isig kaingon, sa akong kaugalingon. Sa panahong pagkalimot kanimo ug sa kakulang sa pagsalig, pasaylo ako Amahan. Hinaot nga makabot ko ang himpit nga kaayuhan sa tanang kong balatian, sa akong lawas, sa akong panghuna-huna, sa akong espirituhanon nga kinabuhi. Akong gisalig kanimo ang tanan. Hinaot matuman ang imong pagbuot karon ug sa kahanturan. Amen.